Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo 4. Busa, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pagmapaubsanon kamo, pagmaaghok, ug pagmapaulibon kanunay. Pagmapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron matunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu. Pinaagi sa pagnagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo, nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa gibahin-bahin ni Kristo. Kay nag-ingon ang kasulatan, sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghang mga bihag, o gihatagan niyag mga gasa ang mga tawo. Unsa may gipasabot sa giingon pagkayab niya? Nagpasabot kini nga mikunsad una siya sa ato pa, mikunsad ngadto sa kahiladman sa yuta. Busa, siya nga mikunsad maura usab ang mikayab saylo pa sa kalangitan, aron mapuno ang tibuok universo sa iyang presensya. Ang mga gasa niya mao nga ang uban niyang himuong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang ubang mga pastor, ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo. Ug magkahiusa kitang tanan sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya, mahingkod kita ingon sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod, ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbali-bali nga hangin sa pagtulun-an sa malimbungong mga tawo nga nagpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang minugna. Hinunua, pinaagi sa pagsulti sa matuod uban sa gugma, kinahanglang motubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo, nga mao ang ulo. Ubos sa iyang pagbuot, magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas, o magkadugtong ang tibuok lawas pinaagi sa tagsa kalutahan niini. Busa, kumulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan niini, ang tibuok lawas motubo ug malig-on pinaagi sa gugma. Busa, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano, kansang mga hunahuna walay hinungdan, ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Dili sila makaambit sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay mga ignorante man sila ug mga gahig-o. Nawad-an na sila sa kaulaw. Nagpatuyang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalaw-ayan sa walay
pugong-pugong. Apan dili kini mao ang inyong hikat-unan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya, ug sa inyong pagkasumusunod niya, gitudloan kamo sa kamatuoran nga anaa ni Hesus. Busa, hukasan ninyo ang daang tawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto, nga gilaglag sa maalimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglan nga bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga hunahuna. Isul-ob ninyo ang bag-ong tawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Busa ayaw na kamo pamakak, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isig katawo, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala, ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagig lugar ang yawa. Ang kawatan kinahanglan dili mangawat, kundili magtrabaho na. Magkinabuhi sa minatarong aron makatabang sa mga kabus. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo. Ilhanan nga kamo iya na, ug garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Diyain ninyo ang tanang kayubot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-inonsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Hinunoa, pagkaluy-anay kamo, ug pagbaton ug malumong kasing-kasing alang sa usag-usa, ug pagpinasagluay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo 4.